Usa ka mabungahon ug malipayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon katawhan sa Dios. Karong adlaw, Agosto 16, 2024, gipasidunggan o gihandom sa simbahan si Senior San Roque. Niya kita sulod sa simbahan sa atong parokya sa Balilihan ug mao kini ang karaan nga hulagway ni Senior San Roque nga sa sigon sa talaan na acquire na angkon sa parokya adto pang 1800 kapin. Niya sabihin niya ang iro ni Senior San Roque. Si Senior San Roque nailha nga dalangpanan sa mga tao o sa katilingban o mga komunidad nga nataptan sa mga sakit, peste, kamatay, mga epidemya o mga pandemya. Si Senior San Roque na tao dito sa France, sa Montpellier, anak siya sa gobernador sa Montpellier, France, o dato siya, no, maayo siya kinabuhi, dungganan ang iyang pamilya, apan sa higayon nga siya, nakadecide nga mo adto mo himog usa ka pilgrimage ngadto sa Italia, dito sa Roma sa Italia. Nakaagi siya og dapit nga gidasmagan og naapektahan og kamatay usa ka plague sa in English pa. Kay bawo mo si Senior San Roque wa na mo padayon sa iyang panaw og mibuot siya nga magpabilin atong lungsura aron magatiman sa mga masakiton, sa mga himatsyon nga naapektahan sa maong kamatay. Og hangtod nga siya mismo naapektahan sa iyaha, nga siya mismo naapektahan sa maong kagaw. O gani, makita nato gihulagway sa Christian art, sa iconography nga naay samad, no, sa iyang paa. Nagpuwa kini, mao ni niya. Unya, samtang nagpaabot siya nga hapit na siya mamatay, he withdraw dito sa usa ka langob aron dito siya magpaabot nga mamatay nilang siya kay di siya gusto nga mahimo siya nga burden, additional burden nga pasanunon sa katilingban. Apan tungod sa panabang sa Dios, dayon sa kairo nga maghatod kaniyag paan. Hangtod nga naulian si Senior San Roque. Unya, hinguli si Senior San Roque sa ilawa na siya mailhi sa iyang angkol. Naaaan siya nga impostor, hangtod nga siya gipabilanggo, gipapreso. O samtang dito siya sa prisuhan, hinay-hinay, sa namatay na siya, giablihan ang iyang lawas. O dito sa iyang dughan, diha may ila, dahil ila nga murag purmag cross, o dito nila nailhan, nga mauda ito si Roque, si San Roque. Sa taas nga panahon, nailhan si San Roque nga naghimog daghang mga milagro. Nahimo siyang inila nga dalangpanan o patron tigpangama, dalangpanan sa mga tao nga dunay mga balatian. Unsa man ang mga leksyon o mga maayong hiyas nga atong makatunan sa kinabuhi ni San Roque? Ang pagatiman o mga masakiton. Mga igsuon, ang pagatiman o mga masakiton o sa kadalaygon nga buhat. Kung nga kita og tinuod ang Kristohanon, parehas ni San Roque, iyang salikway ang iyang comfort, ang iyang kaugalingong interest nga mo atong pilgrimage in exchange for a very noble action to care for the sick. Dahil mga tao karon din na mo alimag mga masakitong ginikanan. So ubang mga bahin, ubang mga nasod sa kalibutan, di na sila mo alimag ginikanan, mga tiguang masakiton, adto na ila idamok sa Home for the Aged. Kay lagi gitanaw nga pag-alibag masakiton hago, porhisyo, makahurot og kwarta, mga ilan na lang pasagdan ang mga masakiton, di ta managing anak. We have the obligation to care for the sick. In fact, ang pag-atiman og masakiton, usa ka na kadalaygong buhat, usa ka na kabuhat sa kaluoy. One of the corporal works of mercy, kaya mo mo anak. At imana inyong mga masakiton. Kamu mga asawa nga nagmasakiton inyong bana, ayaw pasagdi inyong bana. Ayaw inagharaw kamatay, kaya mangita kog lain. Kamu mga bana po nga nagmasakiton inyong mga asawa, ayaw silang pasagdi. Ayaw inag-anus amang kamatigbak, kaya maminyo kog lain. Kamu mga masakiton nga mga inahan o amahan, mga uyuan, mga apuhan, alimahi sila, ayaw tunguha, hatagig saktong pagkaon. Ug na sila mga pensyon, ang ilang mga pensyon, igahin og dako, aron sa ilang tambal, sa ilang insulin, sa ilang dialysis, sa ilang mga biktima ng cancer, sa ilang chemotherapy. They deserve to be loved, they deserve to be cared.
Kaya ang pag-atiman og masakiton, usa ka na kasagrado og balaan nga buhat. Manag-ing ta ni Senior San Roque. Viva Senior San Roque! Happy Fiesta, Senior San Roque!